Paya nga mong kagulo. Nga nga pasalamatan ang Diyos sa Ikapila edad. sa 66 katuig nga iyang gigasa ni Rosario Lito sa tanan niyang mga kalipay o kasakit mga kalampusan o kapakyasan ni ining kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo ang kagulo. Nga ang Dios nga nagpakita sa iyang pagkamaayong magbalantay pagabadbad unta sa kasalanan nga migapos kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo paya nga mong kagulo. Alang sa tanang mga kabanay ni Rosario Lito nga ang Espiritu Santo mahupay unta sa ilang mga kaguol, umikan sa kamatayon sa ilang mahal sa kinabuhi, nga diha sa taliwala sa ilang mga kasakit ug mga pag-antos, makadawat unta sila sa kalinaw uban sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo paya nga mong kagulo. Alang usab kanatong tanan nga nag-alirong karon dinhi sa atubangan sa haya sa atong igsuon, nga unta sa kanunay magpuyo kita diha sa pagtulun-an ni Kristo, o nga ang matag usa kanato makabaton og paglaom bisan diha sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo paya nga mong kagulo. Magampo kita. Labing mapilanggaon nga amahan, kabangi kami sa pagpalambo sa mong pagtuo o paghigugma nga sa among pagpuyo ngayon kalibutana. Masabta na mo ang among kinabuhi saylo sa lubnganan, mo'y among pagahimugso diha sa himaya sa langit. Kini among gipangayo ng Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod alang sa